Eh, diri lang ta, dalong. Diri lang gani. Ala. Eh. Ibilin ko na eh. Ay, diri lang dapit. Hindi ko. Liko, Jas. Dito, liko. Liko. Kapay na ka? Diri oh. Ali, be. Kuya. Diri oh. Sinta ni kay tito. Malagaw pa to oh. Damo mo ito. Ito dito ba? Daan. Hindi ko. Aris. Mabasa ang cellphone. Basta lang din oh. La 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 la. La la la. Dito na dyan mabasa ko di karon. Ilang ka na? Ilang ka? Ti malumos na siya kung buhian. Dili, ay, tabaw naman. Check. Ah, na mo gina akong ginasiling. Dito gani ka oh. Wait. Kaya kayo mo.